Welcome to our daily devotional verse. Adlaw-adlaw nga mga bersikulo para sa imong mga pag-ampo. May kabalaka ka ba sa imong kaugmaon? Atong pamation ang pulong sa Dios. Mateo 6:34. Busa ayaw kamo kabalaka bahin sa ugma, kay ang ugma may kaugalingon nga suliran. Dili na kinahanglan nga dugangan pa ninyo ang suliran nga nagaabot sa matag adlaw. Ang Ginoo nagapahinumdum kanato dining tulo ka punto. Una, pag-focus sa karon. Si Jesus nagsugod pinaagi sa pag-awhag kanato nga dili mabalaka bahin sa ugma. Kini nagpahinumdum kanato sa kamahinungdanon sa pagkinabuhi sa karon nga panahon. Samtang ang pagplano alang sa umaabot usa ka maayo nga butang, ang sige paghuna-huna niini mahimong makakuha sa atong kalipay ug kalinaw sa atong kinabuhi karon. Ikaduha, pagsalig sa Dios sa iyang mga panalangin. Si Jesus nagpasalig kanato nga ang ugma mag-atiman sa iyang kaugalingon. Kini nagdasig kanato sa pagsalig sa pagkamaayo sa Dios sa paggahin og panalangin alang sa atong mga panginahanglanon. Sama sa iyang pagpanalangin kanato sa nangagi nga mga panahon, siya magpadayon sa pagpanalangin sa atong kinabuhi karon. Ikatulo, adlaw-adlaw nga pagsalig. Si Jesus nagpahinumdum kanato ngang matag adlaw adunay igong kasamok sa iyang kaugalingon. Nagsilbi kini nga pahinumdum sa atong pagsalig sa grasya ug kusog sa Dios sa matag panahon. Imbis nga mabug-atan sa mga hagit sa umaabot, makasalig kita sa iyang paggiya ug suporta kada adlaw. Mag-ampo kita. Langit ng Amahan, taliwala sa kawalay kasiguruhan sa kinabuhi. Tabangi kami nga mosalig sa imong pag-atiman ug makakaplag og kalinaw sa kinabuhi namo karon. Ihatag kanamo ang kusog nga buhian ang among mga kabalaka bahin sa umaabot ug sugaton ang matag adlaw uban ang pagtuo ug pagpasalamat. Ipabati kanamo ang imong presensya nga nagagiya kanamo ug ang imong gugmang way paglubad nga magauban kanamo karon ug sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas kami nagaampo. Amen. Daghang salamat sa imong paggahin og panahon sa pagpamalandong sa pagkamaayo sa Ginoo. Pwede nimong gamiton ang nahibilin nga mga music parang imong maampo sa Ginoo ang imong panginahanglan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon, ang Dios magapanalangin kanimo.